Nitiyabaw na og nagbagutbot ang katawhan sa Santander tungod sa pagpangayo sa munisipyo og building permit ngadto na sa buot moayo o mo renovate sa ilang balay. Nahibulong ang mulupyo sa Santander ngano gipangayuan sila og building permit nga wala man sila magtukod og building. Kung ang plano hinuon og tukod og edipisyo, usa sa mga requisitos sa dili pa pagkasugdan pag-construct og building mao gyud ang building permit. Gikan sa local government unit isibayad sa pagtukod sa building. Apan ang dugay nang natukod nga building o karaan nang nga balay o naigo lamang nga giayo kay gabukod na kayo o kaha giayo aron paninduton og half site anawon, dili na kana pangayuan pa og building permit. Unsa may katuyuan nga gi-require ang building permit sa munisipyo sa Santander? Klaro kaayo nga pagpangita lamang og makwartahan in the form of building permit aron legal kini nga tanawon. Ingon ba ninik sa likwaot ang namunuan karon? Ingon ba niinig ang matang sa pangagamahanan karon sa Santander nga klaro kayong gilimbungan ang katawhan sa mga opisyal sa Santander? Maot kaayo ang naglingkod sa gobyerno karon. Usa kini ka matang sa pagbudi sa katawhan sa Santander. Kay grabe kayo ang pagpanlupig sa katawan o pangwarta sa lokal nga gobyerno. Busa panahon na nga pulihan ta sila. Ang lungsod sa Santander, swerte kayo nga dunay negosyante nga mipangga sa mulupyo o tinuod sincero kayo nga mo serbisyo sa katawan. Sa Bini Asinias usa ka negosyante, mahimo gani nga magpakadato siya og dili niya igsapayan ang pagtabang sa mga kabus. Apan si Bini Asinias buot gyud nga moalagad sa katawan, duyugan ang kahimtang sa lungsod sa Santander, alimahon ang ilang panginahanglan, pandayon ang ilang kalambuan, o i-develop ang mga proyektong angayan og sibo kayo alang sa minahal nga Santander. Si Bini Asinias may limpyo nga track record isip negosyante, og nasayod siya unsaon pagdagan og pagpalambo sa lungsod. Si Bini Asinias may padayaga sa pipila sa iya mga plano nga kalambuan nga ipatukod unya sama sa pantalan nga daghan kay negosyante nga naka-interes sa pagtukod sa mga patigayon og ang pagtukod og call center aron dili na mo adto sa syudad sa Sugbo ang mga konstituente, ang mga kabatanunan aron makatrabaho. Si Bini Asinias sayon nga dili basta-basta ang paghimo niini. Bisan gani ang naglingkod nga mayor karon dili makahimo niini. Tungod kay siya wala may kasing-kasing sa paghimo niini. Kay taw-taw lamang siya sa karaan nga politiko sa lungsod nga sa ato pa usa ka pahoy sa kahumayan. Og labaw sa tanan, wala siya huna-huna unsaon paghimo nga mapasigarbuhon ang lungsod sa Santander. Nagsalig lamang sa ayuda gikan sa probinsya og national government. Tan-aw ra unsa ka inuti. Si Bini Asinias may klaro og pihong plano alang sa tinuod nga kalambuan sa lungsod sa Santander. Si Bini Asinias mitabang na gani sa katawhan sa lungsod sa Santander pinagi sa The Red Dragon Group Family Membership Card. Of course, lahi ni o bag-o ning gamatang sa pagpangapod-apod o gayuda. May unod ni nga 10,000 nga hinabang kada usa sa mga membro. Walay kaltas kay di man mag-agi og leader. High-tech na kayo kay system generated man. Tanan personal information nimo i-encode sa computer aron maklaro nga membro gyud ka. Dili ma-fake kay may QR code. Maka-inquire ka sa cellphone. Panalitan, mangutana ka og unsa ka nga presento nga bubutar. Matubag ka na. Busa duyugan ta si Bini Asinias sayang papapili sa pagkamahan sa lungsod sa Santander. Numero 1 sa baluta, pagkamayor, Bini Asinias. Numero 1 sa pagka-vice mayor, Mary Ann Asinias. Og mga konsehales, number 1 si Itoy Binondo, number 8 si Emmanuel Prijoles, number 9 si Lucila Huyuhoy, number 10 si Alicia Luzano, number 11 si Emiliana Malana, number 12 si Florinda Miramon, og number 14 si Junior Rabadon. Sa nagduwa-duwa pa kay nahadlok lagi nga gukdon unya sa mga namunuan karon. Wad-ana na inyong kahadlok kay kusog na kaayo ang pundok ni Bini Asinias. Ipakita inyong kaisog sa pagbarog sa kamaturan o kalabuan sa Santander. Si Bini Asinias may pasalig nga mutabang gayud sa katawhan sa Santander.
mapinancial man, matambal, matrabaho, o guban pa. Basta membro ka sa The Red Dragon Family Membership Card, kuyog ka ni Bini Asinias og mga kaubanan, padulong sa tinuod nga kalambuan sa lungsod sa Santander. Og buligan man sa panahon, modaog si Bini Asinias sa pagkamayor, Mary Ana Asinias sa pagkabisi mayor, og mga konsehalis sila si Itoy Binondo, Emmanuel Pirjoles, Lucila Huyuhoy, Alicia Lozano, Emiliana Malana, Florinda Miramon, og Junior Rabadon. Ilang isaan nga ilang atimanon og panabuon pa ang mga programa sa healthcare, education, employment, infrastructure og labas tanan ang livelihood program. Para sa masa, si Bini Asinias may klaro og pihong plano alang sa tinuod nga kalambuan sa lungsod sa Santander. Kining programa gihatod kanato sa Herbina Products, may Marble Tahibo, Resista, Ilea Vitamin E, 4G Antioxidant, Digesta, Bigatrol, og Optin.